So, good morning guys. Pugi pagmata na to, no? It's around 6:20 in the morning. It's Friday, November 5. Okay. Pugi pagmata na to. So, bangon na ta. Kaya manglimpyo na ta sa ads, baboy. So guys, mamuntag. Ngayon, mabuhaton dari adlaw-adlaw. Ikmata. Largo sa ads, baboy. Kaya manglimpyo. What? Ibaho na kayo. Yan tayo na magkalampati naman. So padong ta dito guys, naog sa ads sa baboy. Okay. Aon sa nakos makmak ay yung tabang na tog limpyo. So muna na makmak guys diri sa mga ay magmata. Kung iba nga nang ikapoy ni sagaro mo ni mamukaw sa kuwan tagay para malimpyo na. Karon ako may namukaw. So ano ni siya guys? Among gamit limpyo, pressure wash siya. Kita mo to na pressure wash. Ano siya? So, para maka-save ta sa kuryente, among ginauna pagbuhat gyud rin. Dili ka na mong tae o na banwasan og pressure wash. Kasi silhig. Siguro taglimpyo ng iwas na tayo. Limpis baboy, manglaog na punta. Unahan na itong laog ang anay.
taga, tag-limpyo, taglaog. So, karon mo ato sa Nisloyoron, taod kay namin pantanom. Daghang salamat sa pagtanaw, guys. Bye!